ang gigalag subanon. Kay taga-suba man sila, kay diya man sila nagpuyo sa dapen sa suba din sa siyudad sa Dapitan, dito sa siyudad sa Dipolog, hangtod sa Manukan, Katipunan, Manukan, o hangtod sa Sindangan. Muna mga subanon. Dili, taga-bukid ka ng subanon. Kay ako sa kasubanon, muna akong apelido Undok, kay naman na sa bukid, sa Katipunan, na may ako mga parente diha. Dili ko magpahingalan nga ako bukid nun, kay di man ko taga-bukid. Pero subanon ako nga taga-baybay. Taga-Minaog. Subanon akong kaliwat. Mga nahigugma ko sa tanang mga subanon. Tanang pobre nga subanon. Tungod kay ako man ang nakadiscovery kung asa kuha ang deuterium. Kay dili man na makuha dito sa Surigao. Ako may nakadiscovery, akong giparehistro ang deuterium. Karon rehistrado na ang deuterium sa akong ngalan. Tungod kay kadatuan man na sa tibuok nga Pilipinas, dili lang akong ngalan mo'y tagiya. Unta kanang deuterium, ako lang ang tagiya. Kaya ang deuterium si Escusa rin tagiya na. Nawala si Escusa, ako na napulit. Munang ang deuterium, ako ang nakadiscovery. Karon og asa ko Munang kanang mga tao nga pobre karon akong gipanglista. Kamo mga pobre, kung dili mo magpalista, dili ako maglugos kaninyo. Kay wala mo kinanglana sa Ginoo. Wala mo kinanglana. Ang gikinanglan sa Ginoo kadtong malumog kasing-kasing nga muapil dayon anang pagkatag-iya sa deuterium. Kay kung makuha na to na, kay dili man ta mag-una-una karon ato manghulaton ang plano sa Ginoo kay kaning plano nga deuterium didto pa ng Dios sa panganod. Plano na niya kay dunay deuterium sa Pilipinas. Kay mo ni puyanan sa pinili sa Ginoo. Mao nga pinili man ang Pilipinas sa Ginoo, ihatag dayon ang deuterium nga ako ang nakaparehistro kay ako man ang nakadiscovery sa gingharian sa Dios. Dili man kamo mga pastor, kamo mga pare, di man mo nakadiscovery sa gingharian sa Dios. Ako man ang nakadiscovery, mao nga gihatagan dahil ako yan ang deuterium nga tag-iya ako yan dakong katigayunan sa tibok nga kalibutan nga ni magasugod sa Pilipinas. Aron madato ang tanang mga Pilipino, may lisan ang mga bahag yan ang mga parinti nato sa bukid nga dili na sila magbahag. Magsanina na sila sa sanina sa mga hari. Ay mabot ang panahon ng business sa mga Pilipino, mga business sa harianon, sa mga prinsipe, mga hitsura sa Pilipino. Aron matawag dayon ang Pilipinas nga haring nasod sa tibok nga kalibutan kay ang hari anhin mo gawas sa Pilipinas. Ano saban mo gawas ang hari? Ako mong tuganan, kaya dili ko magbaka kaninyo, nga kanang hari sa tibok nga kalibutan, mugawas una 2053 mugawas ang hari sa tibok nga kalibutan dinhi sa Pilipinas nga ana mugawa sa Dapitan Shrine City. Mo kana mga kaigsuonan. Dili na mo gawas sa Olongapo. Dili na mo gawas sa Manila. Dili mo gawas kada sa Cebu. Anin sa gamay Shrine City sa Dapitan ana mo gawas ang hari. Unya sa tuig 2053
Kay ang presidente sa Pilipinas mahumadwan kanang 5 unya sa 2052. Kay tag-uno man katuig. Ngunang Duterte. Kung mo makasabot o si Duterte. Nilang dayon kami tamayon si Presidente Duterte. Munang Duterte. 2 ka 30 ba? 2 ka 30. Kaya kanang means 2. 30, 2 ka 30. Di ka ni Ramos hangtod ni Presidente Duterte karon unang 30. Una sa 2022, paingon sa 2052, ikaduhang 30, 2 ka 30, Duterte. No kanay, meaning sa Duterte, kay wa pa man ng kalibutan, doon na Duterte, dito sa panganod. Numugawas, ining tuwing kakaroon, kaya ron limpyuhan ng Pilipinas, kay mugawas na hapit sa Kristo dinhi sa Pilipinas magsugod. 22 magsugod ang presidente na dinilana. Pero talang ninyo, kung kanus aman ihatag ang lana na may 5 ka presidente ng umabot. Ang katapusan ng presidente niya sa 2052. Unang katanta katuig, 2052. Pagkauman na, wala nang presidente ang Pilipinas. Hindi na presidente ang tawag. Sa gobyerno, sa hari na, ang tawag niya na, hindi na presidente. Kaya nahuman naman ang 20 ka presidente.